Kaya sa na. Ari lang daw. Ari lang daw. Usap diri. Lingkod lang ta diri, ari lang ta diri lingkod. Uli na lagi tayo gigipangitan akong mama. Uy, unsa mo? Unsa man? Kadiyo ta kani mga 30 minutes. Dili ra mga 30 minutes. Ari lang ta. Wala pa kayo taw ba? Ayun sa sige. Para ko tuo pala mga tao di mga agyo na. Uyab tando si kagikap-hikap na ko lain na mo eh. Ay, nga naman di ay. Best friend na tao dili ta uyab dili na lain. Uyab man ko ta ko. Kanang pwede mo. Pwede mo uyab. Wala mo gitaw diri. Unsa man? Kaliwat siguro ta. Uy, di ta magpwede magunay makilatan pa. Kaliwat. Unsa kaliwat? Di ta pwede kay ang imong lolo ug akong lolo na. Yan, nananasa na imong tiniguang dili. Dili lagi pwede kay. Lain lagi akong ganahan, di lagi ko ganahan nimo kay batiya sa gnaong nimo eh. Sila sa kadiyot ra kayo ba Di lagi ko kay nanak ko gisaaran ngadto na babae. So tuno na ko ato niya ikaw magsigag kuan niya. Kahila sa bintana mo ses. Ses, Koto. hoy kay balo ko na walay nakalabaw ni akong kagwapa do. Lagi ang kagwapa nimo kay endangered man na kana bitaw. Endangered? Tagsa na makitaan ba? Sus, kahilas ba Mo nang ikaw. Sige ana na lang be. Kanang kung dili jud kanako. Oh. Kay di jud kanako tagay na lang ko og kanang kundi kanang bagay-bagay sa Ako ka nang angay sa imong naong. Naabot ko nimo. Kato ko amigo. po. Basta makakita kay kato. Pangandam lang gidaan kay ang imong kalibutan muhunong. Muhunong ba murag kag ma starstruck ba kanang mutag ma shock ka ba kung sa iyong ka gwapo. Ako. Lagi oy. Ganahan man kog kanang mga gagmay height sa man nimo ba kay. Maumaura. Gamay ra ligas. Ligas sa gamay gyud. Kato murag kauyon jud kato kay basta ako. Nya og di ko kauyon unsaon man ti ka? Og di ka kauyon. Putla ni akong tudlo. Kana. Sige. Tara na. Asa man na tumakitaan? Dito sa luyuan ng kalubihan. Diha ila ikilitigihan na. Sige. Asam ta gindi ra man nila. Out dito deh. Dara. Bye. Ano na kung ingon nimo? Ay. Ano na akong amigo na? Ako irito nimo ba kay di man di ko masugot nimo kana na lang siya. Amo na bis. Uy, ano ka? Ayun ako. Gwapa naman. Lingkod sa diya. Kung chika-chika sa minawa mi. Sige. Anaon pag diskarte. Lingkod. Lingkod. Aka da is chin. Ano ba mo girito nako? Una kana kay guwap. Ina. Ano sa kalina? Di ba lang ko kasabon sa ingyaw eh? Check man! Ayun na kay na. Ang iyang istoryan. Alam na. Balik-balik ka ng istoryan. Sa'yo na kay na. Di ko kasabon sa kischi! Jesus, okay na na. Uy, mintas kayo may pagwala. Nasa wala kayo yapla ko. No! Unsa giingon ako nito? Unsa atong consequences Anak ka na. Di ko kauyon kay. Di ko Putlo na kong kuwan. Putlo na kay mo tudlo. Tudlo sa tuloy. Tudlo.